basta kamong tanan og karon magpaambit na usab kita sa pulong sa Ginoo. Sa dili pa kita magpaambit mga higala ug mga kaigsunan, ako dayong ipangumusta ang tanang mga mag-uuma, ang tanang mga construction workers, ug ang tanang mga OFW, ug ang tanang mga mangingisda, ug labi na sa mga drivers. Sinaot nga namo sa mayong panglawas karon uban sa inyong panimalay. So mga higaligsuon, magpaambit na usab kita sa pulong sa Ginoo, no? Mas maayo nga ang pulong sa Ginoo mao'y atong ipaambit na kay makatabang kita sa panimalay sa Dios, no? Makatabang kita sa diin sa mga tao nga sa diin nagkinahanglan ini. Kaya ang tinuod nga pagkaon mga higalagsuon, mao kani ang tinuod nga pagkaon nato sa tuang kalag, no? Mo ni siya kalanon nga sa diin kada adlaw natong kanon kay kun ginagmay ratong kanon or dili ta magsigig kaon ini, lagmita nga mapas mo, lagmita nga magutman pirmi. Pan kung pirmi tang magkaon sa maong pulong sa Dios, kay mao ni ang tinuod nato nga pagkaon sa tong kalag, lagsik ta ug malipayon ta. So mga higaligsuon, ang atong ipaambit karon mabasa nato sa Panultihon 24, 21 ug 22. Panultihon 24, 21 ug 22. Akong pagabasahon og sunda sa inyohang salabutan. Anak, tahura ang Ginoo ingon man ang hari. Ayaw pag-apil-apil sa mga tao nga mual sa bato kanila. 22. Kay ang maong mga tao mahimong malaglag sa usa lamang kapag pamilok. Nasayran mo ba ang katalagman nga mahimo sa Dios o sa hari? Mao kana nga atong ipaambit karon mga higala o mga kaigsuon. So kani nga atong ipaambit karon mga higalagsuon sa 30 ni kapanultihon, no? No, so kani siya sa ika 30 ni siya, no? So adunay 30 ka panultihon diri mga higala igsuon, no? So kani siya ika 30 ni siya, no? Nagsugod ni siya 1 hangtod sa 30. So ang ato karon nga ipaambit diri sa kinatapusan sa 30, no? Apan mabasa nato sa Panultihon 24, 21 to 22. So mga higalagsuon, akong usbon sa pagbasa ang ato ang paambit karon. Anak, tahura ang Ginoo ingon man ang hari. So nagingon ang pulong sa Dios, anak, tahura ang Ginoo ingon man ang hari. Duha ang ipatahod nato diri mga higalagsuon. Una, nga magtahod kita sa Ginoo gayud, no? Una-una gayud ang Ginoo atong pagatahuron, no? Ikaduha nga atong tahuron ang mga hari. Unsa mo kuning mga hari? Kaning mga hari ug ato adjud sabton dire, for example, pangulo or presidente, kinahanglan nga atong tahuron ang presidente. Unsa pa jud butan nato diri sa ato ang lungsod, mayor. Siya ang gibutang diha sa Dios nga sama og hari, mayor, di ba? So kinahanglan nga magtahod ta sa usa ka mayor, di ba? Dili ta magsupak-supak sa ilang nga mga balaod. Gani kita mag-support kita sa ilaha pinaagi sa pag-ampo nga hinaot nga ang atong mayor tagaan og kaalam kay balo ug nga atong mayor hinaot nga mahadlokon siya sa pulong sa Dios. Sa diha nga mahadlokon ang atong mayor diha sa Dios sa iyang mga pulong, dili kana makahimo og mga dinaotan nga mga binuhatan. So nga ato isuporta nga mo suporta sa pag-ampo sa atong mayor, di ba? So nagaingon ang pulong sa Dios, no? Nga anak, tahura ang Ginoo ingon man ang hari. So una-una gyud nato nga tahuro nato mao gyud ang Ginoo. So kung magtahod kita sa Ginoo,
Muna nga kung naatay pagtahod, naatay kahadlok sa Ginoo, so dili na ta makaistoryag mga pasipala. Di ba? Dili na ta makaistorya nga sa diin magpataas-taas, magpari-ari. Dili na ta makaistorya nga sa diin naatay gi palabaw-labawan. Di ba? So, basta nata sa Ginoo, kung tinuod ta nga nagatahod sa Dios, dili kita makapasakit sa usag-usa kanato mga higalagson mo na tinuod, no? Kung tinuod ta nga nagatahod sa Ginoo, dili na kita magpasakit og mga pulong pa tungod kay naa na ta sa Ginoo, no? No. Anak tahura ang Ginoo ingon man ang hari. So sa diha nga nagtahod nato sa Ginoo, ang atong inaisulti kanang makatabang sa uban, kanang atong isulti or atong i-text sa social media, di ba? Na social media, na Facebook, na YouTube. So ang ato diha nga ipang text o atong i-chat diha o ato ang i-post ang mga kaayuhan. Di ba? Mga kalambuan. Dili mga pagdaot sa uban, pagtamay sa uban, kundi ang atong ginahimo nga naa nata sa Ginoo, mutabang ta, no? Magtinabangay ta sa usag-usa, no? Pasayloay ta kung nakasala ako, pasaylo ako, kung nakasala ka, pasayloon ti ka. Mao na ang tinuod nga naipagtahod sa Ginoo. So ikaduha nga tahuron na to, mao ang mga hari, no? So kinsay namunuan sa panggobyerno, kinahanglan nga magtahod ta sa ilaha. Sa pangbalaod magtahod ta sa ilaha. Kaya kung dili po sabta magtahod sa ilaha, ang malagmit nga mabalaod. Kaya naa sila sa balaod eh. So kung atuang suklan sila, atua silang awayon, sa maraosab nga ang pulong sa Dios atuang tuis o atuang batukan ang pulong sa Dios. Nasabta na ito mga higalagson. So duha diri ang atuang tahuron. Una, ang Ginoo nga atong manluluwas, atong tahuron. Ikaduha, ang mga hari, mga gipiyalan sa Dios, sa mga pastor, mga evangelista, mga nagsangyaw sa pulong sa Dios, kinahanglan nga magtahod ta. Kay kana sila gialaw na sa Dios. Kay ang tanan mga higalaigsuon, ang tanang mga naay namunuan, tanan nga naay mga hiya sa kinabuhi, ang Dios mao'y naghatag diha. Muna nga mga higalaigsuon, dili ta nga magsigig tamay sa uban, magbisyo, di ba? Kinahanglan nato nga kunaan nata sa Ginoo ang ato nga mga pulong atong ipos kanang makatabang sa uban. Di ba? Kaya mao kini ang ginasulti sa pulong sa Dios, no? Anak tahura ang Ginoo ingon man ang hari. Ayaw pag-apil-apil sa mga tao nga mual sa bato kanila. So ginaingnan jud ang anak, no? So ginaingnan dire ang mga katawan sa Dios. Nga ayaw pag-apil-apil. Nga nang mual sa batok kanila, mual sa mga panggobyerno, di ba? Sa mga ginapiyalan sa panggobyerno o ginapiyalan sa Dios, mualsa sila, mubatok sila, alkontra sila. Ang gaingon ang pulong sa Dios, pahawa ka mo diha, ayaw ka mo pag-apil-apil diha. No? Kaya kung mo apil-apil ka diha, lagmit nga mapariya ka og batasan sa ilaha. Basi mangdaot na po kasuban. So, di ba? Mangdaot na po kasi mong kapariya. So, wala kay pagtahod sa Dios kung ikaw naado na kay daoton sa uban, na kay pasidunggan. Dili kitang tanan diri is wala tay daoton, wala tay pasidunggan, tanan is neutral ta tanan. Mo nay tinuod nga nagtahod sa Ginoo ug sa mga hari, no? So karon mga higalagsuon nga bag-o pa nga pinili ay, no? Bag-o pa nga adoy na ni daog na ay mapirde. So, kinsa katong ning daog mahigalagsuon sa pang-gobyerno, mo atong suportahan. Atong suportahan sa pag-ampo nga hinaot kanang namunuan, kanang nakadaog,
kanang ninglingkod karon sa panggobyerno atong ipangayo sa Dios nga unta mahadlokon siya sa Ginoo ug matinahuron siya sa mga pulong sa Dios. Sa diha nga kanang gobyerno nga mo'y nakadaog karon. So kung siya mahadlokon sa Dios, aw magbuhat siya sa kahimuot sa Dios. Dili gina siya makabuhat og daotan tungod kay ang balang espiritu mao kanay mutultol kaniya. Muna nga kita suporta sa atong panggobyerno. Sa ato nga pangulo, vice na pangulo, hantod sa vice, hantod sa atong mayor, hantod sa ato ang kapitan, kagawad, ato silang iampo sa Dios. So mao kini ang ginasulti ang pulong sa Dios na anak tahora ang Ginoo ingon man ang hari. So pagtahod diri no, ayaw pag-apil-apil sa mga tao nga mual sa bato kanila. So dili ta mag-apil-apil. So adunay mga grupo-grupo karon nga daw gipaaway ra mo anang isig ka tawo. Ayaw, walaan niyo na. Ang usa pong grupo muaway na po pikas, ang pikas sa pud grupo muaway na po siya. Kamura ang nag kuan sa inyong kagalingon diha. Ang pulong sa Dios wala diha nabutang nga kita mo away ta sa grupo, ang grupo pud pikas away. So asa ang kalinaw? Asa ang linong? Ang kalinong diha nga naa ta sa Ginoo natay pagtahod. So sa diha nga naa tay pagtahod, unsay atong ipangayo sa Dios? Basta daghan ta nga nagaampo, nagapangayo sa Dios. Wala imposible sa Dios. So mauna siya ginaistorya din po sa Dios. So diri na ta sa 22 no. Kay ang maong mga tao mahimong malaglag sa usa lamang kapag pamilok. Na. So kanang mga tao na delikado. Sige kag pamisyo, sige kag nakay grupo-grupo, pikas pud away-away. Naabot ang panahon nga maluka pa ka sa usa lang kapag pamilok. May panahon nga maulawan ka diha. Naging panahon nga basi nga sa imong pagsulti, basi nga mahabalikan ka kay wala ka ebidensya. Unsa sa English na saibe-laibe o dili man nako na makuha pero kinahanglan sa atong pagpanglitok nga kinahanglan mo litok ka kanang naka-ebidensya. Kaya kung wala ka ebidensya, sigurado ka nga balikan ka, mas maulawan ka ug matumba ka. Mas maayo hunongon. Mas maayo undangon. Ug mobalik ta sa Dios. Mas maayo nga magbasa ta sa pulong sa Dios, magsulti sa pulong sa Dios, magpaambi ta sa pulong sa Dios, mas maayo pa kay makatabang ta sa balay sa Dios. Muna mga higalay, so nindot kay ang pulong sa Dios. Kay ang maong mga tao mahimong malaglag sa usa lamang kapag pamilok na. Nasayran mo ba ang katalagman nga mahimo sa Dios usari? Walay na kay balo. Ang Dios na kay balo ba ka? Sa kamatayon sa usa ka tawo, makaybalo ba ang tawo nga matay sa dinapita? Wala. Usa kita ato akarong naata diri sa kalibutan na apatay kusog gininhawa ato iserbisyo ang atong buhi nga lawas sa Dios. Di ba? Kaya na apa? Ug ang hari gusto naay awtoridad o authority ang hari. Nga pwede prisuon niya na. Hari mo manigingon nga nagkupot siya sa balaod. Pwede siya prisuon niya. Pwede niya na maka kuan ang hari tungod kay naa siya awtoridad. So ang ato is pagkuan sila pagpalo o pagtahod sa ilaha. Sa diha nga magtahod ta una-una sa Dios o sa mga hari. Wala tay gikinahadlukan bisag musuro-suro ta wala tay kadlukan tungod kay kauban nato ang Dios ug